Gikumpirmar sa Environmental Management Bureau kon EMB7 nga may pagawas ang ilang buhatan og cease and desist order ni adtong Hunyo 7 batok sa paggamit sa Cebu City Government sa usa ka bahid sa Fund 8 sa South Road Properties kon SRP isip labayanan og basura. Matud ni Engineer Rizalina Sabiron, ang Division Chief sa Clearance and Permitting Division sa EMB7, walay Environmental Compliance Certificate kon ECC nga nakuha ang syudad alang sa paggamit sa lugar. Kini gipadangat ni Sabiron atol sa paglusad sa kinaunhang kinaiyahan exhibit sa SM City Cebu adlong Huwebes, Hunyo 18. Dumping site, and I think I've not seen there the area, but based on the report, mix ang mga which is not allowed to have like that. Una nang mipadayag di atong Hunyo si Cebu City Mayor Nasser Archival sa pagsabot na lamang nganong gihimo nga garbage staging area ang SRP tungod sa kalayo sa labayanan karon sa mga basura ngadto sa Aluginsan. Well, for now, I would say nga ato ning ibutang din kay wa man tay ibutangan. Sa technical conference sa EMB7 ug sa syudad sa Sugbo, gihatagan ang syudad og 60 payong 90 ka adlaw aron mahawan ang nagtipunog nga mga basura sa SRP. Samtang sa bahin sa Binaliw Landfill, nagpabilin nga ubos sa partial lifting order ang maong labayanan sa basura. Palabayan gihapon kini og mga basura apan alang lang sa mga pribadong kompanya. Og padayon nga gipaubos sa monitoring aron masiguro nga dili ma-overload ang pasilidad. Gikumpirmar usab sa EMB7 ang padayon nga pag-rehabilitate sa bahin sa maong landfill kung asa nahitabo ang trash slide ni adtong Enero. Ang suliran nga giatubang sa syudad sa Sugbo nunot sa basura, matod ni Department of Environment and Natural Resources kon DENR Regional Executive Director Lodomir Salak tungod sa di pagtuman sa proper waste segregation sa mga Sugboanon. Apan may padangat si Salak nga naningkamot sab ang DENR nga mapangitaan kini og paagi ilabi na ang syudad usa sa labing dako nga mo-produce og basura. Sa laing hilisgutanan, gitupagsab sa DENR ang mga kabalaka ang gipadayag ni Cebu City Vice Mayor Tommy Osmeña sa social media may tungod sa Monterrazas development. Matod sa DENR 7 Regional Executive Director, nga hugot ang ilang pag-monitor sa Monterrazas sa mga kondisyon sa ilang Environmental Compliance Certificate. We do respect yung position ng ating Vice Mayor. Anyway, kami sa DENR as a national government agency, we've been doing a very ang tawag natin, monitoring, strict monitoring of policy in terms of their compliance. Kasi nga, part of, we remember during what happened, they were accused of, but it was already established that. Matod pa ni Salak, nga kung naduna may paglapas sa ordinansa sa lokal nga gobyerno, respetuhon kini sa DENR. Apan sa ilawom sa nasudnong mga balaod o mga kondisyon sa ECC, nag-comply ang Monterrazas ni ini. Sa social media post ni Osmeña, may padiyag siya nga angay nga mahuman na ang water catchment sa Monterrazas aron dili kini maabtan og posibleng mga earth-moving phenomenon. Sa bahin sa DENR, ilang na monitor nga nagpadayon ang rehabilitation sa proyekto, apil ang pag-ayos sa mga estruktura o pagdugang sa mga water catchments. That coming from that land dito sa taas, going down. So far as DENR is concerned, makikita namin na they're really compliant at this point. Samtang, aron mas masabtan sa katawhan ang kamahinungdanon sa pagpadalipod sa kinaiyahan ug kalikupan, gilusad sa DENR 7 ang bahandi sa kinaiyahan, ang upat ka adlaw nga exhibit nga nagpasundayag sa mga bahandi sa Central Visayas. Matod sa DENR 7, mao kinang unang higayon nga gipakita sa publiko sa usa ka venue ang tanang 22 ka protected area sa Cebu ug Bohol. Gi-roll out sab sa maong kalihukan ang DENR Express o ang Permitting on Wheels program sa ahensya nga nagdala sa mga serbisyo sa DENR aron mas maduol sa katawhan. And we assure you that this time we've been very, very strict adhering to what's really in the law, especially on the National Integrated Protected Area System, that we don't allow within strict protection. So definitely no bill zone whatsoever. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.